Nya mga tati na mayat nga rami doon Brads. Makabannog mo tin nakatugaw lata. Nakatugaw ka laga rodon, Brads. Pabanog ka pa ay. Wan Brads, tamakatang mo tig tugtugaw lata. Papansin ko, Brads. Di ka samot sung sumret kay pag-ubramaw. Wan ka rod Brads, ta nagsardeng pala di ubrame. Kaya, awan agar ti ado ka kwartam tata, Brads. So pay Brads, so nga nabayag tamon madi makasubli hideoutan. Nya nga hideout ta, Brads. Jay, kanain ta nga papapananod dato kwartata Brads. Away, nagits kon, Brads. Kung ano niya di bagbagam hideout. Pati aji nabak ta kini dimsay, naibos pa yung Brads. Jay, magic kusit, Brads. Brads, mutalang nga talaga Jay, di pa nakahalata nga kuskusitan tayo day. Nahalata na mo, Brads. Ngayon nagpasin. Nabag sunay din. Ayun niya, sumalagan pagsubsublian na tayo di Brads. Brads. Baglaki din. Ta nakapanaw ta nga dagusin. Baka kinama na ta kumatipala nga Jay, kasla di naramid na kinibaak kin Andres. Nya nga tararami din dim si tata. Ado nga ta kwartana. At dalat ta kwartana di Brads, baka nagila ko man ti kaldingnan. Naiwan niya. Ado gayam kalding na ajay. Apay ya Brads, nyawang balbalakam kinidimsayin. Uray makadilihin siya talang kumati pangmerinda ta kanya na. Po, may tibalak mo sa Brads, kay kasanumot aramidan tangay. Asto ni, Brads. Awisok suna sursurwak ti karate. Tapos, Tapos nagpabayad ak tinal daw nga pinagsursuro kanya na. mamati nga tamot suna kanyang Brads. Pasarunduan no kay suna, Brads, na mamati suna. Kinyamo nga tayo baga kanya na Brads. Ibaga mo sinusuruan ka, Brads, nga nagbayad ka 1.5 kanyak. Kasi ya Brads, sige, mayat sa tabalak mo Brads, ipiktibati nga pagkapirahan ta. Alright. Ngam, umay nga tatatan ni Dimsit to'y Brads. Umayadi, Brads, di nga magmagna no, kita nagay kalding na. Ayun niya, urayin tangarod sunat to'y Brads. Basketball ta pa ilang, Brads, ta pa, buwat man ti magbagita, pag-urayan ta kanya na. Ayos, naman naglakpan ti kalding kon. Sa balit talaga ti ado ti taraken na. Naglakwak ni din, naabak lang. Pinusik na lang da France. May da makusik kay Jayan, amok stel dagay na bulukan. Nay, aldo maggaya man, pagkuman kita ni kalding ko. Man Brads, makakitang mo lata tinakatugaw. Ha? Sige, Brads. Nay Brads, darata ni Dimsayin. Ibang, Brads, tayo baga kay balak ko. Arte man ganun na duwan, di ta malukong ito yan. Dimsay, may kaman dito'y. Day baga ni Brads ko. Happy birthday tawagan da. Agkadwada talaga. Kinusit aki day. Apaya Franz, awisin ta kong pinustanayin. Kusitin dak manayin. Apay, kinusid na kay Day. Madimot Amo kong Franz, agsinsinyas la kay palang. So panikudkud na iday. Ano na talagang, Brads. Basta man idam amin ng Brads na kinusid taso na. Sige, Brads. Madida ka kinusid ni Dimsay. Talaga nagatil lang ti ulo na kinsaka na iday. Di ba Brads? Hindi siya. Dagayin balak ko ba ko ide, kin karin tanaw. Bakit na duwa? Amok stil yung nagkusit. Uri dim siya, dapat ibagak. Nga yung matapang. Kahit mo makasursuro karatay, suruan ka. Apay, amo yung matagkarate apang. Uwi na dim siya, nagisursura karate di eskwela ni day. Talaga apang, nalang kay Gorda. Nya, kahit mo din siya, ngayon madabayad na. Siya apang, manumatibayad na. 300, di may saldaw dim siya. Apay, nagninamat na apang. Kasdi talaga dim siya, nalakapayatan. Dimsay, nalakaatan. Sak edi sinursurwan na. 500 bayad ko may saldaw. Talaga Franz, nagpapasuro ka lang karatay. Dimsay. Kaya mo, agkarati ta. Pinusta na. Madim, Brads, baka tukkutukulim lang, tatulog-tulang ni dim siya. Apay, naling so nagkarate na apang.
Una dim siya, inisurok amin kanya na amo nga karate. Sungay sunat kanang kamay ko tatta. Kaso Franz, naling kagkaratain. Wow, hindi say. Kaya mo, pinustahan ta. Sangaribo lang. Pagpalpalingatan. Tsak pa lang kata Franz, papasurok pa lang mata. Nya, kahit huwag paspasuron dim siya. Una pong, kanot tayo gruging ay. Tatan adim siya, no da kwartang mapagbayad. Takwartag tin nga pong. Mangrugi tatan. Sige, mangrugitan din siya. Nyaw mo narami din tapong. Kondisyon ta pa lang tabagbagim dim siya. Tadi kan to barigatan no sumarunaw. Nyaw ko darami din tapong. Gita niya, Brads. Nalinlinong. Napudot dito. Sige dim siya, agrikos ka pa lang jacking dito. Sige Rod. Tapos sa jumping jack pati 50. Kasto yun eh. Wow! Jai. Kaya mo maramay din Franz. Siyempre tanal pa sa katan din siya. Ewan niya, nalikagay magkarating Franz. Rugya mo dim siya, tagjambing tsak ki 50. Ya pong, rugya kaon. 1, 2, 3, 4, 5, 46, 47, 48, 49, 50. Ana, napasin dim siya. Una pong nalpasin. Kuskusitom sa bilang mo dim siya. Madi apong, gusto mo tayo bilang ko. Madi kag kuskusit ti bilang adim siya, ta para kanya mo lang ata. Una pong, amok, yung sa marunong di ka pong. Ulit-ulitom lang din siya, pang may sa oras. Ni, nagbayagan na pong, di na banugok to na. Talaga kasta din siya. Tapumig sa tabagbagay. Kasla kanyak. Siya Fran, sige Rod. Dim siya, pumanaw kami pa, pag kami pagmerienda. Basta ituloy-tuloy mo lang din siya. Agsubli kami damdama. One, sige ka Rod. Brads, mo talaga aja nga din siya. Namati mo kanyata. Supay abrads, musta, pasakayin tala tayo sunan. Una, Brads. Oray ka, adumat naglakwan na, tikalding na. Pangaro din brads, takitain taman suna. Lukon sa mga ginadua. Matisaw, pangkarate at imbaganan na exercise ko. Agkakabsuta ko, liksa umali kalding ko. Ning, awam mo di dimsin, Brads. Nagawid sa amot tayo. Nih, suna aja nih, nakatugaw brad. Ay, woy, nagkakapsot sa amot tayo. Asik ganta man, Brads. Nih, kapay din siya, nabanukan. Una pa, nagbike kayo mo gawin. Ah, kasdiya, nubiga manan din siya. Nalpasan may saldaw na pa, sa balumbay na nabigatain. Una din siya, surwang kanton ti moves ti karate. Siya pa, sige Rod. Sige, dim siya, apang kamay. Nabiga man na yun. Tan, Brads. Tan, Lukon sak siyang ginadua. Matimot siguro. Slak inusik dak man eh. Pagkuman na lang kalding ko.